Inana ng gidagsa sa mga lokal nga turista ang Kapilinya di Fatima, Cebu, nginimutang sa barangay Lambusan sa lungsod sa San Remigio. Si Femari dumabok sa report. Sa talaan sa opisina sa Kapilinya di Fatima, Cebu, mukapin sa usa ka libo ka mga pilgrims ang mobisita sa replika matag adlaw. Mato ni Bishop Ruben Labajo, Vice Chairman sa Tres Pastorinos di Fatima Foundation, sagad sa mga bisita taga-ubang dapit sa nasud. Isip ikaupat nga replika sa Kapilinya di Fatima sa tibuok kalibutan ug labing una sa Asya. Gipasabot ni Labajo katinguha sa simbahan nga mamahimo usab kining usa ka tourist faith-based pilgrimage site sa Sugbo. Subay niini mihangyo ang obispo sa opisyal sa lungsod sa San Remigio nga ang unsa may kalambuan nga mahitabo palibot sa Kapilinya mutok maunta sa katuyuan niini. Pipila niini did-an unta ang mga imnanan ug mga balay kahilayan. Gipasalig hinuon ni San Remigio Vice Mayor Mariano Martinez nga tun-an sa konseho ang hangyo sa simbahan. Back portion of the Kapilinya dili na ato nga yuta. Kuyawan mi og magpatukod diha mga buildings nga tag-as imo mga unsa din no, mga dormitories or inn. Drinking beer man during their meals. Okay ra na. No, acceptan na ako as long as dili pahubog. Samtang gilagway ni Arsobispo sa Sugbo nga sama sa Roma, way dagkong building nga makatabon sa St. Peter's Basilica. Tungod niini, gidasok sa mga turista ang Roma ilabi na ang St. Peter's Basilica. Nagtingwa si Palma nga ang Kapilinya mamahimong usa ka dapit diin ang tao nga gibati og kasub-anan ug kahasol sa kinabuhi makaampo og mahatagan og kahupayan sa kabug-at ng ilang gibati. The prayerful atmosphere could be felt. People go there to pray, not for excursion, not for like a Disneyland adventure. Samtang gipabaw ni Vice Mayor Martinez nga may hotel sa lungsod diin gilakip sa tour package ang Kapilinya di Fatima sa Cebu. Apan gipasabot ni Debra Andales, National President sa World Apostolate of Fatima ug sakop sa Tres Pastorinos di Fatima Foundation nga wala sila maningil og entrance fee alang sa gusto mo bisita niini. Samtang si Father Munil Lapa sakop sa pundok nga nagduma sa Kapilinya ni Butyag nga ang Kapilinya Coffee Table magsilbi unyang handumanan sa kahago ug paningkamot sa pagpatukod sa kapilya pahinod sa Birhen sa Fatima. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak.